Maayong adlaw mga pinangga! Kini si Teacher Adine, alang sa pagkatun sa sinubuanong pinulungan o pagkulunang MTB-MLE. Maglingaw ta sa pagkatun pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Sa MTB, nindot gyud, nindot gyud, makat unta, pagpaminaw. Sa MTB, nindot gyud, makat unta, pagsulti. Sa MTB, nindot gyud, makat unta, pagbasa. Sa MTB, nindot gyud, makat unta, pagsulat. Sa MTB, nindot gyud, makat unta, pagtan-aw.